Ako imong kuan doon, may mag kabuhi ko yung ako ra. Ay kung hagit-hagita dong. Kaya ako maanad ra po ko mabuhi ra po ko akura. Oh, sige. Tag-isa tag bata, imuhan ang lalaki, ako ring babae. Kuslan man nga. Inaan niya tong kinabuhi, di man ta makasinabot. Mas may pag magbulag na lang gyud ta. Kaysa magsige tag ipon, magsige tag away. Mao gani no. Kani ako ang lalaki kay lalaki man ko. Kanang babae, ikaw bahala ng babae. Bantay bitaw ha, abot sa panahon mo balik-balik ka diri kay di mo mabuhi. Bantay kag tanaw na to, makaya ba nimo atiman ng bata? Ako lalaki di ko kaatiman ani. Basic ra kay ni. Basic bitaw, tanaw na tong magkasakit ang bata. Kabalo ka mo atiman bisag diris balay di magani ka kabalo. Hanto halos magani ako watanan bisag maglungag ko ka ng bata do ka buka akong kugus-kuguson. Maghugas kog plato akong kuguson ang do ka buok. Malamang. Maligo ko manglaba ko ang bata isulod na kog planggana. Malamang. Apil na kog laba. Malamang. Nangakot kog globe, makabantay kog bata, nara ko dito sa bagnutan. Ini guli unta nimo mo. Kuan punta ka nako mo lalay ka nako kay mas kapoy man ko kay sa balay oh manghugas kog plato nay bata, maniligo nay bata. Magluto ko nay bata. Di po ba yan lalim magpuyog balay nga bata itrabaho? Sige daw. Gikan ko dito sa bagnutan. Muhangop ko ng bata. Muitis day ka Katol kay ko, katol akong lawas mo sabot. Daghan yung kay kagrason kay para di ka pa bantayo na ng bata. Kami ta. Katulad yun ni Moy. Ikaw pang hagbas dito, ikaw pang hakot og lobe dito, ako diri sa balay. Ako Sige. maghugas og plato. Bantay Kaya ka, nimo. ha? Kaya nimo na. Idlas Kaya pa na, kay ng boy. kabayo. Nahagbong rabay ako dito sa bakilid ganina. Kaya hun ako na. Oh, sige, diri kas balay, bantay ang bata, ikaw manghugas, ikaw magluto, ikaw mangahoy, ikaw maglungag. Sige, kaya ho. Kaya nimo. Kasayon na ng trabaho Dito, ikaw ka na, ikaw duty ugma dito. Ugma kay kag sayon. Ugma naman kog hakot og lobe, mamunot og lobe. Ikaw bunot dito og lobe ugma. Kaya nimo na. Kaya hun ako. Ikaw, sige. Ikaw diri sa balay, bantay ang duha ka bata. Kaya nimo. Nice. Magdungan ang bata, nya Sampad. ikaw wala. Asus, Kaya nimo. magita mo bantayan tulo mo. Tulong mo. Pero ikan karon magkuan sa ta. Maniid sa ko nimo kung unsa gyud. Wala sa ko sa balay. Imuha ng isa ka bata, kuha ng isa ka bata. Tanaw na to. Sige, bantay bitaw kag mubalik ka diri sa balay ha. Sobra. Bantay kag kuan ka diri, mubalik pa ka diri. Ikaw rin lakaw aning balaya. Dapat og mulakaw ka di ka magpasundo og balik ka diri, balik ka. Ay kung kuan na dong. Di naman unta ka kaniya sa balay, gibantayan unta nimo sa Uncle Henry kay magbayad tos utang, may na lang dungag natong palit og bugas. Diaper aning mga bata, duha na lang kabuok. Unsaon na to ni? Hay, ganiya pa kung buntag diri, wag yu Henry ni abot. Kay Henry alas 9 daw way tao natulog guro ka. Mangayo unta siya og nangatulog may magdi ko makadungog og manangayo siya. Siguro wa siya ni ato diri. Yadto daw siya dire, nanawag man siya daw daan, ikaw. Sige ra kag cellphone, di ka Unsay kabalo. cellphone, pataka ra magag cellphone na nagpatulog ko sa duha ka bata. Oh. Kailangan mo tubag ko, may pagkatulog sa bata. Di na yun ng mga tulog. Kung saan ako pagtrabaho ng mga trabaho sa balay, kuha na ng mga labhunon o mga limpyo, nagdungan na, nagsagol na, mga napay, mga plato, hugason, og limpyo. Hinata, magpatulog kag bata nga ikaw may una makatulog. But ni mo, o ikaw, wa ka kasabot sa kung kuandong ba, sa, nasa kung kasing-kasing ba, o sa kakapoy nga mag-atiman ng mga bata, manghinlo pa karis palibot. Una-una ha, Martes na ron. Merkulis ugma sinimana nato. Man kumukuha og bayad. Kulang ra nang hakot-hakot og lubi. May lagnay magpahakot permintig lubi diri. May tanang tao diri sa ato ang barangay magsigig kupras kada adlaw kay di ta mahutdag trabaho. Tagtulo ra ka bulan mo kupras. Paigo na. Mura man kag Daghan yung kay kagalibay. Lakaw na ito, mulakaw ka. Ay, nasigig daghang istorya, kay alingog-ngog kayo. atay ka ha. Sulod sa isa ka semana di ta magkuyog. Ayaw! Ako pa'y hagito ni mo. Bantay, bitaw ka ng bata, ha? Di na ni mo Kanang bata. atiman. Ay noon. Mao man imong napili. Kani ako kay pareha mig lawas. Ana, atiman na na. Na, mao na. Tugatugag panganak, di day magkasinabot. May dangatan ninyo ron. Asus! Kagamay, anang isa ka simana? Isa ka bulan! Syaro bantay, bitaw, balik-balik ka dre. Syaro, di ka mingawon sa ako og sa imong mga anak. Tanaw na to. Lakaw na! Ay sos, isa ka bulan, sige. Tanaw na to, di kami ngaw nako. Ang mga gakos nako sa imo gikan kog trabaho kada gabi, lambing be kayo. Siya ron di kami ngawon. Bata. Sige. Unsa ron? Pizza 12. Oh, sunod pizza 12 pa ko mobalik dire. Ato na mi. Dong ba? Balik na lang dire, be. Wala ko'y katulog kunyang gabi.